ang pundasyon sa Henesis. Sa sunod nga adlaw nakita ni Juan si Yeshua nga nagduol sa kanya ug siya maingon, tan-awa ang kordero sa Elohim nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Ang Biblia gilang kuban og 66 ka libro nga lain-laing ginre og gisulat sa kapin sa 40 ka tawo sa sulod sa 1,500 katuig. Gilauman nga adunay nga kalainan og mga panagsumpaki tali sa lain-laing mga tagsulat apan ang naobserbahan sa usa sa dihang nagtuon niini mao ang panaghiusa. Dugang pa adunay mga bahin sa Biblia nga dili na masabtan nga walay pagkonsulta sa ubang mga bahin niini. Atong tun-an ang usa ka prinsipyo sa interpretasyon nga makatabang kanato sa pagdiskubre sa kahulugan sa usa ka simbolo o paralelismo pinaagi sa pagbiyahe sa tibuok Biblia. Ang prinsipyo sa unang pagbanggit. Genesis 22, ang gugma ug kordero, ang imong gimahal, asa ang kordero. Genesis 2:3, kamatayon og ang bitin, siguradong mamatay gayud kamo, ang bitin mas tuso. Ang prinsipyo sa unang pagbanggit. Si Yeshua Mesaya sama ra sa kanyadto karon og sa walay katapusan. Ang matag kurso sa pagkat-on magsugod sa usa ka unang leksyon. Kasagaran kini naglatid sa mga prinsipyo nga magpasiugda sa hilisgutan. Sa Biblia makaplagan nato kini nga unang leksyon sa Genesis. Dito daghang Yahweh nga mga pulong unang nagpakita nga makatabang kanato sa pagsabot sa plano sa kaluwasan sa tibuok Biblia. Ang Elohim dili magbag-o, ang yang pulong dili usab magbag-o. Busa walay panagbanggi sa Biblia. Ang plano sa kaluwasan ipadayag hinay-hinay hangtod nga kini hingpit nga masabtan o sa labing menos hangtod sa level sa pagsabot nga gikinahanglan nato karon. Mas masabtan nato si Yeshua ug ang iyang gibuhat alang kanato. Pinaagi sa unang pagbanggit sa Genesis sa pipilas ka Yahweh nga mga pulong gugma, kordero, kamatayon ug bitin. Genesis 22, ang gugma ug kordero, ang imong gimahal. Unya miingon ang Dios, ang Elohim, kuha ang imong anak, ang imong bugtong anak, mga nga imong gihigugma si Isaac og pangadto sa rehiyon sa Moriah. Ihalad siya didto ingon nga sinunog mga halad sa usa ka bukid nga akong ipakita kanimo. Gugma, unsaon nato paghubit sa gugma? Ang atong pagsabot niini nasamok na tungod sa sala. Busa, unsaon nato pagsabot sa gugma sa Elohim nga putli og balaan? Ang unang pagbanggit sa gugma sa Biblia ay nagpakita sa relasyon tali sa usa ka amahan ug sa iyang anak, si Abraham ug Isaac. Sa unang pagtan-aw, ang konteksto makapanhadlok. Gipahimo si Abraham sa paghalad sa iyang pinalangang anak apan ayaw kabalaka wala kini mahitabo. Ihambing kini sa unang pagbanggit sa gugma sa sinoptikong ebanghelyo. Kini si Yeshua mao ang akong pinalanggang anak. Ug ayaw palapasa ang unang pagbanggit sa ebanghelyo ni Juan kaysa ingon gibugma sa Elohim ang kalibutan. Jan 3:16. Ang buhat ni Abraham sa paghalad sa iyang anak nagpakita kung giunsa sa Elohim kita gihigugma hangtod sa paghalad sa iyang bugtong ang anak aron kita makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Asa ang kordero. Si Isaac misulti og miingon sa iyang amahan nga si Abraham, amahan, og mitubag si Abraham, oo anak ko. Miingon si Isaac, anya ang kalayo ug ang kahoy, apan asa aman ang kordero alang sa sinunog nga halad. Ang unang pagbanggit sa pulong nga kordero, walang mahitabo nga aksidente lamang. Kini mao ang pundasyon sa pagsabot sa padayon nga paghisgot sa kordero sa pinadayag. Bantay nga ang kordero nga gitagana sa Elohim, usa ka karnero nga lalaki sa Paskwa. Usa ka kordero ang gipatay apan mahimo usab nga usa ka kanding nga bata. Sa ato pa ang pulong nga
kordero na himong simbolo sa hingpit nga sakripisyo. Sa dugang panahon, ang Biblia nagpalapad sa espirituhanong kahulugan sa kordero. Evito la muerte de los primogenitos. Era una ofrenda que Elohim tenía siempre presente. Debía morir por mis pecados. Juan el Bautista identificó al Cordero. Tungod niini dili na ginakananglan nga ipatinaw sa pinadayag kung kinsa ang Cordero. Ang Cordero mao si Yeshua nga gipatay alang sa akong mga sala ug kanunay nga nagpataliwala alang kanako sa Amahan. Lisod gani alang sa mga anghel nga masabtan ang misteryo sa katubsanan, ang pagsabot nga ang Pangulo sa langit, ang anak sa Elohim, kinahanglan mamamatay alang sa makasala nga katawhan, sa dihang gihatagan og sugod si Abraham nga ihalad ang iyang anak. Ang tibuok langit nang nagandam og nagmatngon sa dakong tinguha ilang gitutukan ang matatag alakang sa pagtuman sa maong sugod sa dihang si Isaac mipangutana asaman ang kordero alang sa sinunog nga halad og mitubag si Abraham ang Elohim mao ang magahatag og kordero alang sa iyang kaugalingon ug unya ang kamot sa Amahan napugnan sa dili pa niyan ihawon ang iyang anak ug ang karnero nga gitagana sa Elohim ipuli kang Isaac mao nga ang kahayag misidlak sa misteryo sa katubsanan bisan ang mga anghel nakasabot na sa mas tinaw nga paagi ang katingalahang pagtagana sa Elohim alang sa kaluwasan sa tabo. Genesis 2:3 kamatayon og ang bitin. Siguradong mamatay gayud kamo apan dili kamo mukaon sa kahoy sa kabihan sa kahibalo sa maayong butang og dautan kay sa adlaw nga mukaon kamo iniini siguradong mamatay kamo. Ang Elohim mao ang unang naghisgot sa kamatayon. Apan ang kamatayon mitumaw lamang isip sang putanan sa sala. Kasagaran ang kamatayon nalambigit sa tigulang ana. Apan ang una natala nga kamatayon mao ang sa usa ka batanong lalaki si Abel. Siya bisan matarong gipatay sa usa ka daotang tabo. Kini nga kasaysayan nasubli pag-usab pipila ka siglo ang milabay diin ang matarong nga usa namatay sa mga kamot sa mga dautan apan lahi kang Abel. Sa Yeshua nga makahimo unta sa paglikay sa kamatayon nagpahiluna sa iyang kagalingon aron siya mapatay. Bisan pa gibuhat ni Yeshua ang wala mahimo ni Abel, napildi niya ang kamatayon og sumala sa pindayag 1:18 nadawat niya ang mga yawe sa kamatayon nga magtugot kanya sa pag-abli sa mga lubnganan, impierno o Hades. Ang bitin mas tuso. Karon ang bitin labing tuso kaysa sa tanang ihalas nga mga manana nga gibuhat sa Ginoong Elohim. Sa pinadayag atong makita ang usa ka dragon gihubit usab kini nga simbolo ni Satanas. Sa pagpaila sa dragon, ang Biblia ay nagdugang og laing simbolo si Satanas mao ang karaang bitin. Unsa nga bitin ang gipasabot? Siyempre ang unang bitin nga gipakita sa Biblia sa Eden si Satanas ang bitin nga kailad sa tibuok kalibutan si Adan ug Eva. Sa pinadayag gihatagan kita og pahinumdom nga kini ang iyang tuyo sa tibuok kasaysayan ug nga siya adunay espesyal nga agpalingbong sa katapusan mga adlaw bisan pa naatay pamaagi sa pagpanalipod sa atong kaugalingon batok sa iyang mga limbong. Usa niini mao ang pagtuon kung giunsa niya kini una nga gibuhat ang iyang mga pamaagi wala mamag-o sa daghang makatuigan. Unsaon nato pagpanalipod sa atong kaugalingon batok sa iyang mga limbong. Usa sa mga paagi mao ang pagtuon kung giunsa niya kini pagbuhat sa sinugdan ang iyang mga batakang taktika wala mag-usab sa milabay nga mga siglo. Ang ebanghelyo gipadayag sa tanang mga panagna may tungod sa unang pag-abot ni Mesaya isip manluluwas sa mga tawo ang matag buhat sa daang kasabutan nga nagtingguha sa pagpahumulag sa tawo gikan sa sala o paghatag kanila og kapasayloan himon uban sa pagtang-aw ngadto sa manluluwas nga moabot siya mao ang bato nga lig-on diin ang tawo ipasaka.